Kabat na sa total 72.6 million pesos ang balor sa shabu ug marijuana nga nakumpiska sa Davao City Police Office subay sa mga pagpaningkamot ni ini batok iligal nga droga sulod sa Davao City ning tuig 2025. Kini ang gikumpirma ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon sa XFM Davao kung asa naglangkob ang maong datos gikan January 1 hangtod November 15, 2025 nga operasyon. Sulod sa maong panahon, nakalusad ang DCPO og total 1,423 ka anti-illegal drugs operation nga nisangpot sa pagkasikop sa 1,741 ka mga drugista samtang ana-ana sa 1,987 ka mga kaso ang napasang-at sa korte. Subay usab sa mga nakumpiskang shabu, nagkantidad kini og total 66,900,279 pesos samtang nikabat sab sa 5,734,553 pesos ang balor sa marijuana subay sa standard drug price value. Sa kasamtangan, padayon gihapon ang gihingusgang operasyon sa DCPO uban sa intelligence-driven effort ni ini sa tinguha nga mapakgang ang iligal nga droga sa Davao City. Ang maong mga pagpaningkamot nahisubay sa focused agenda sa Philippine National Police kansang tinguha sa pagpakgang sa illegal drugs mao ang pagsiguro nga mabatnan ang hapsay, luwas ug malinawon nga komunidad. Mga katropa, aron masiguro nga dili kalutang sa adlaw-adlaw nga aktibidad, siguraduha nga healthy nga kape ang imong imnon. Mag Zantone Gold Coffee Mix. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.